Jumanan. So sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si John G. Sa dili ba nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Magmahal Muli. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Davao City. Nga tumatatampo nagdasingan nga Junji. Ma, murisayan ako silang Sir Jerome, ma. Isip, salesman sa ilang dress chicken. Ha? Ngano manak? Maglisod ako biyahe dito sa Oriental, mo eh. Daghang tulis mo. Uy, mao ba? Oo, ma. Nya, kuyaw kayo kung matsambahan ko sa mga daotang tao. Wala niya kay gwapo nga anak. Nahala sige, ikaw good. O sige, resign. Total, dali raman sa ka makakitag trabaho. Pag noon na mauwaw ta minaw ining araw-araw sipag lang. Nya, usa ka buwan akong tambay din sa amo. Pambansang tambay naman na ni. Uy. Ako ng amigo ang ni-chat nako, si Bay Rafi. Bay Junji. Gusto kag trabaho? Trabaho. Tawagan ako, Bi. Siman, gusto ka nga matrabaho? Nga naman, Bay. Nakipasudlan ako. Nagkinalan og tao nga mong kumpanya, bay. Dahil sir ba? Siman, trabaho ka? O sa may product nila, Bay? Mineral na bay. Di ka maproblema ini kay Tibok Pilipinas ng mong produkto. Napag kay komisyon ini. Ya, siman, trabaho ka? Sige, Bay. Mutabaho ko. Salamat yung taon. Kaya nakasudyo kong trabaho. O dinhibigid ko ma-assign sa convenience store. Di kay Kapoy. Sige. Mag-refill din sa imong mga product, ha? Yari sila sa magtarong. Kaya manian niya ka sa taga-office. Sa pantag tarong niya. Okay, sir. Ako rin bahala din eh. Buntag naman day. Trabaho na sa tayo ni, aron mabuhi. Uy, na may babay nga nakamask doon sa counter. Sure ko, ga-training ni, kay naka-white pa man og t-shirt. Hi! New applicant ka? Uy, ikaw mo yung tando. Pero bisag nakamas. Klaro kay nga gwapa siya. Kung makalugar ko, ako siyang ila-ilahon. Uy, timing. Nasa kilid sa counter ang bagong trabahante. Gitang niya yung mas. Kagwapa niya. Hi. Hi, miss. Bago ka din, no? Hello. Kumusta ang training? Okay ra? Ako dahil si Junji.
Ikaw mo ditong ako nakitaan gahapon nga nag-refill. Unya, giapil pa gani mo refill ang ubang product. Ako di si Fiona. Oh, wow. Bagay kaya mong name sa mong tsura, miss. Gwapa. Atik sa kada. Tinuod bitaw. Gwapa kay ka, Fion. Sige atik-atik tiha, oy. Minyo na ko, no? Ha? Uy, sayang. Hoy, Jonji. Patay gid kas bana, ana. Dako na ba kay glawas ang bana, ana? Siyempre, nanguyab di ko. Igor gani kong niingon niya, sayang. Palusot sad kada. Sige ha, rin ako, Fion. Mag-refill ako sa mong product. Noon sam ko'y. Di man hinung ko makatuog. Nagsiki naman hinung ko guna-una ni Fiona. Palit lang sa kong pagkaon ako. Kahit layo pa man ang oras. Di pa ko malate. Pagkalo ha! Paglitan tayo ka! Nara mo ko to sige panguntan na, good. Si Fiona man. Pana! Si Fiona man ang naikaubang na lalaki. Wala ka bugo! Nga nang nasuko mo na lalaki. Imo na itong bana ang imong kuyog ganina? Yan? OJ, Kuan ba? Tanan ko ba? Nga naman to siya. Murag, suko mo ito. nagsalos. Ha? Ang sa may iyang isilusan? Ang atong guard. Naam ko'y gistoryahan ako ang atong guard good. Nga timing kaayo nga ni Agi siya. Pero tiniyang suko ah. Ha? Lo, kaya uwag ko din ang bana ni mo. Yung anak gina siya. Siloso kaayo. Fion. Nga nang hubag mo kinayang mata? Nga naman yung mga lalaki. Gahilig bagit kayo mo cheat. Ha? Uy, anong napingon mo ka na, Fion? Nga ako partner. Ako nasakpan ka na nawag yung babae. Unsa? Nga naman yung mga lalaki. Pero iyo mag-ibig pasakit ang mga babae. Fion, di mo gutanan. Nakakita na ka na ko nga. Na ako'y gipasakitan ng babae. John G. Lahi ko kung ako'y mahigugma, Fion. Mahalo ng panggaon din ako. Di na ako pasakitan. Maayo na kayo tagparihas, di po. Usaray akong ikasulti ni mo, Fion. If you're not treated like a princess, then leave. John G. Anong ingon anay mo tinutukan ako? Love the cup yun, ha? Bisag minyo, ana. Nakagusto na ko niyo. So, kada itong unang adlaw nga nakita, teka. Tatagin ako kilihan nga. Akong ipafili mo nga kung gugma, Fiona. Chunji! Fiona. Chunji! Saan nga itong kipuhan? Fiona, tawra ta. Ulipon sa pagpakasaha. Mong ayaw puminom ko galingon. Chunji! Malipayon ka ba na ako, Fion? O, Chunji. Happy kay ko nga ikaw akong ikaumpan. Ako sad. Pagambing ng gila nga, di may pawang mong bana. OJ. Salamat yung tao nga. Niya nagid ko sa boarding house. Makapahuway nagid ko. Kinsa maning nanawag? Number man eh? Hello? Grabe ni mo primos kong asawa sa. Kinsa man eh? Bana ko ni Fiona. Nibaw kong ikaw ang kabits kong asawa. Kaya nakita na ko ang inyong picture ug nabasa sa dako ang inyong mga text. Tago lang yung bisagasa do. Kipat yung tagyo ka kung magkita ta. Brad, pasailuan ko, Brad. Di ka mapasaylos pagguba ni mo sa among relasyon ni Fiona. Paningkamot lagi niya. Nga di ka makitaan kipat yung tagyo ka.
sang mo-duty ron eh. Kitingalig magpakita ang bana ni Fiona ako. Madisgrasya pa inuon ko. Si Fiona na yung nanawag. Hello, Fiona. Junji, biya na lang siya magtrabaho. Nga naman. Gikontak sa kung ba ng iyang mga tropa. O kung nila ka makitaan, patyon kagit nila. Unsa? Junji, isafety mo kaugalingon. Bahala na lang ko kung unsaon ko sa kumbana. Fiona, sorry kaya. Naguba na hinuon ang inyong pagpuyo tungod ako. Unsaon mo ko nga, love ta kay ka. Love sa ka na ako, Jake. Pero kinahanglan nga ato ng putlo na itong communication. Aron sab ko magbalinaon. Sige, Fiona. Di na ako makontak mo. O muundang na sa kusang trabaho. Mangita kong dapit nga dili matultulan sa imong bana. O sa iyong mga tropa. Sige. Amping permi ha. Ikaw sab. Mag-amping permi. I love you. I love you too, Fiona. Tungod sa akong kalaki nga nanguyab kog minyo, nagtago-tago na hinon ko ron. Kaya gihanting na makusbana ni Fiona. O sa tanang naminaw karon, ayaw ninyo sundugang akong gibuhat. O kinsa na itong ganahan makig-friend ako, mao ning akong number. 0953-891-6642. O sa akong Facebook account, Tricia Irish. Dinhin na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mga ka mga higalan kaagi ni Junji nga taga Davao City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit kadagalahan. Magmahal muli. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalap ko niyo sa pangan nga nila, 40 anyos, minyo og may usa ka anak, taga Mabolo, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga namatay kay napaakan og iro. O gusto kong mahatagan og hustisya ang nahitabo niya. Aron niya hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, muadto ko sa gawas ha. Magduwa mi sa akong mga amika. Sige. Sa dili magpalayo ha. O, ma. Ayo! Kanila! Ayo! Si Toy man ron. Lang! Kadiyot lang, Toy! Nana! Ngano, Toy? Si Angel! Napakal biro! Unsa? Wa jud ko sa aninang. Unsa way sa? Nga imo man ang iro ang nakapaksa ko anak? Pero imong anak mo ni dool sa akong iro. Unya, gigtan pa gyud ni. Gihigot, pero naasgawa sa gate. Mao kinahanglan nga manubag gyud ka ani. Uy, bahala ka oy. Basta kay wa ko'y tulubago ninyo. Tang! Ay so paglalis na nang. Nandun na to si Angel sa Animal Bite Center. Ate man na intaw ninyo akong anak, ma'am, sir. Ganihan ra gyud min nagpaabot din eh. O kadyat lang ma'am kay dakan kay tao. Dili ninyo ma-check man lang kung na akong anak, sir. Una, sir palihog. Ana may nakauna ma'am. First come first serve man din himagod ma'am. Follow up vaccine naman lang ng ila, sir. Basta kay paabot lang yun ma'am ha. At tubango na lagi mo ron. Kalma lang. Nak, Angel, kumusta man ka, nak, ha? Naglain man akong lawas, ma. Mau ba? Kinuko nagkurog man ka. Gilantan ka, Angel. Sa ba magibati ni mo, ha? Nangatulak kong bukton nga ki-injectionan, ma. Ha? Biko no, be? Atong tanawon?
Uy, Ginoo ko. Nihubag man lagi ni. Grabe akong kabalaka pagkakita nako nga nihubag ang agi sa injection sa akong anak. Unya gihilantan pagyud. Maungwa na ko magduha-duha. Akong gidaog balik ang akong anak sa Animal Bite Center. Unya, sir. Normal naman siya, ma'am. Naamang yung mga case nga ingon anak good. Pero sa gilantan manggod siya. Dili ka ni sign sa infection? Normal lagi siya, ma'am. Wa mo ika-recommend o ika-resita para muhiyos ang iyang hubag? Na, dili ra bagid may makaresita, ma'am, kay wa si Doc. Ha? Kato din nag-inject niya? Dili man to doktor, ma'am. Oh. Siya lagi binlan samtang may bakasyon ang doktor. Unsa? Jel, mata na, nak. Nak, mata na ba? Nak. Ginoo ko. Wa naman magginawa sa Angel. Nak! Angel! Tabang! Tabang mo! Imo man kong ibiyaan, anak. Manoy. Karon nga, wa naman sila Angel. Pasilog may rabies to ang iro nga nakapaag niya. Suway og tanaw dito kung buhi pa ba ka ang iro. Buhi man akong iro. Ha? Wa lagi ni rabies akong iro. Ang Animal Bite Center mo ibasula kung ano nang matay ang imong anak. Bisag unsaon nako, di gid mo tabang ang amo sa iro nga nakapaak sa akong anak. Ug di gid siya mo angkon. Ug magsige sad og panghunaw ang sa Animal Bite Center, human ako gisultihan sa nahitabo sa akong anak. Naglibog ko kung unsay buhaton aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa akong anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, napaakan ang ako anak sa iro sa amo silingan. Pero matod pa sa tag-iya, nga dili kuno siya mobayad o mo-shoulder sa mga bayranan, kay wa kuno siya sa. Sakto ba di ay na? Dili ba di ay na obligasyon sa amo sa iro, nga mao'y mo-shoulder sa mga bayranan? Ikaduhang pangutana, amo dang gida sa Animal Bite Center ang akong anak, ug timing kaayo nga daghan og tao, maong wa siya maasikaso dayon. Dili ba ka usato sa hinungdan nga namatay ang akong anak kay dugay ni siyang gi-injeksyonan? Ikatulong pangutana, gihilantan og nihubag ang agi sa injection sa akong anak. Gibalik namo dayon sa Animal Bite Center ug matod pa nga normal ra kuno na. Ug dili sila makahatag og resita kay ang doktor ni bakasyon pa. Naibawa na mo nga dili doktor ang nag-inject sa akong anak. Mahimo ba gud ay na? Unsa may kaso nga pwede na mo ipasaka nila. Ikaw pa to katapusang pangutana. Ni grabe ang ipamati sa akong anak, hinungdan nga namatay siya. O gusto kong hatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Kinsa man kay angay akong pasakahan og kaso. Ang tag-iya sa iro nga nakapaak sa akong anak o ang Animal Bite Center nga mo'y nag-inject. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran nila. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag, solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, no? Ang mga medical nga mga pangutana, of course, naaman ang ato ang medical doctor nga si Dr. Rene Obra nga andam nga mo tambag sa inyong mga medical nga mga pangutanag mga problema. Busa, guys, ipadana ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga sukintig paminaw? Ogoy, pipila na lang ka oras. Pasko nagyudta, no? Pasko nagyudta mga sukintig paminaw. Kumusta man ang ato ang pagpangandam? Dili lang sa mga regalo, ha? But, kaning ato ang pagpangandam sa ato ang kaugalingon, no? Kibaw mangyudtag, unsa gimining aning Pasko. Ay, musulti lang kag-ingon na Attorney Ellen, kay sayon man nimo, kay di man 500 ra imong Noche Buena, nya kami in town, no? Gamang mga gamantinir in town, og 500 nga Noche Buena, unsaon man ni nako, ay sagdi lang. No, wa man ko nag-ingon, di man gyud na mawa ang essence sa Pasko mga sukintig paminaw. Diha gani na nato ma-realize nga bisan sa kawad-on, diha nato all the more hatagan og meaning ang Pasko, nga dili lang yun na siya sa mga mamahalon nga regalo, dili lang na siya sa dili lang na siya sa mga mamahalon nga regalo, dili lang na siya sa mga butang, no, nga mahalon nga mga decor, kung dili sa ato ang paghinigugmaay pagkamapasalamaton nga kada tuig na ang gihapon ang pamilya nato ug ato ang mga gihigugma. Bahalag simple lang ang ato ang Noche Buena. Ayaw lang, dili lang gud tagod magpagarbo kaayo og kaning mga mahalon kaayo nga mga butang, ayaw ra. Kanira gyud ang importante na to. Buhi, ana ta guys, pagpasalamaton bitaw tanya katong mga regalo nga atong mga madawat, oy, let's say thank you. Di na to kinahanglan tan-awon kung mahal ba nig barato ba ha. Ang importante na hinumduman in town ta, no? And guys, mupasalamat lang gyud pod ko, no, sa University of San Jose Recoleto sa ilahang gihatag nako nga pasidungog for serving and being part of the university sa School of Law. Agoy, masulti masakpan akong edad 20 years, no? Thank you kayo sa mga nag-like og nag-follow og ni-greet nako dito sa ato ang Facebook account. Salamat kaayo ninyo. Thank you for always following, no? And sa mga nag-like ug nag-follow pod sa kini ang akong suliran official writers page, ug sa mga nag-like pod ug mga nag-follow nato sa Facebook, na agyud na siya danan din ha. Thank you nilang Solon Javier, kang Aitona Loida, kang there was one taga Barile bato nga member siya sa Liar. Nakalimot lang ko siyang first name, but I think amigable to yang apelido, no, nga apil sa mga ni kanta didto ni Duyog didto katong nag-tree lighting me sa University of San Jose Recoleto School of Law didto sa 14th floor, no? So thank you kaayos nga tanan sa inyohang pag-like. Kayahang mamang kuno sila kusog kuno kayo maminaw sama ni Nerea Kibolastronomo, no, from Marilog District, Davao City. Sa kiniyang akong suliran DXDC from Davao, Nerea Kibolastromo of Davao City. Ma'am Nerea, kibaw baka nga sa Davao sa kunataw, no? So greetings ninyo. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. Now, ang ato ang letter sender guys karong adlaw si Nila. Tawgon na to siya sa pangalan nga Nila, taga Mabolo, Cebu City. 40 years old, minyo, na ay usa ka anak. Punto legal ang iyahang pangutana, kabahin sa iyahang anak katong sa atong drama na paminaw na to, na matay to iyang bata kay napaakan og ero, no? So wa gyud to ito nila na hatagan og hustisya kay murag kansa gitag iya atong ilahang ero ha, murag naamang gud to niya murag hilantan, so paspas kaayog yun, no? Amo to sa na ito'y amo ang iro, dili to aspin. So muna yung unang pangutana, napaakan ang iyahang anak sa iro, sa ilaha ding silingan, oy sakto ang drama na to ganina. Pero matod pa sa tag-iya ani, dili kuno siya mubayad or mo shoulder sa bayranan kay wala man kuno siya sala. Sakto ba di ay ni, dili ba di ay na obligasyon sa amo sa iro nga mo'y mo shoulder sa bayranan? Yes, siya gyud kay
naana ba yatay peta, and we should be responsible pet owners, guys. O, nganong namatay to, kay meaning to say, kung namatay to siya sa paak sa iro, no, kanang ang kato siya rabid tong iro, natoy rabies, no, kung panalita, no, kung sakto akong pangagpas, no, sa analysis na kung amoy hinungdan ang bite. So, even if dili walay rabies, guys, makapaak gani na inyohang iro, makakos gani nag-damage, kita gyud ang manubag ana. Dili pwede og laing tao, ha? So, naagid siya bayranan og tulubagon. Dili siya pwede kalimod ato. Ikaduhang pangutana, ila kuno dayong nadala sa Animal Bite Center ang iyang anak nga timing kaayo nga daghag tao maong wala siya maasikaso dayon. Dili baka tuusa sa hinungdan nga namatay ang iyang anak kay dugay ning na-injeksyonan. Actually, dili sad. Ang uban gani nila obserbaran, dili man gani dayon na kay tan-awon pa kung ang iro nagluya ba. Although this may be a medical term or terminology, but based on experience, me being a dog lover, no, dili man kay usually gani anti-tetanus pa gani na, pero ang uban gyud magpa niguro diretso na gyud anti-rabies, no, bahalag wala galuya ang iro, pero after pila ka days o wa gani gyud na muluya, okay ra ang iro, di na gani na usahay i-continue kay ang kanang rabies, anti-rabies nga vaccine, dili man na kausara, series man na, daghan man sessions ang anti-rabies nga injection, no, pero kung okay ra ang iro after kanang nanay threshold og days mo 14 days, 10 to 14 days man siguro ang monitoring period ana sa iro. Kung okay ra imong iro, ang katong iro nga nakapaak, murag usay gani dili na naipadayon. So I don't think naka-contribute na medyo nadugay. Kay if within the same day, within 24 hours na atiman na injeksyonan, that's okay. Ikatulong pangutan, nagihilantan o gihubagan ang agi sa injeksyon sa iyang anak, gibalik nila sa bite center ug matud pa nga normal ra kuno na og dili sila makahatag og resita kay ang doktor di bakasyon pa. Nahibaw-an nila nga dili doktor ang nag-inject sa iyang anak, mahimo bagod di ay na unsa may kaso nga pwede nilang ipasaka niya. Dili tanan nga mga doctors o dili tanan nga mga dili ra gyud doktor, no, ang authorized nga mo inject, sama sa dili sa doktora ang pwede po mo kuhag dugo. Naman yung mga medical technologies, ang mga nurse pwede mo kuhag dugo, pwede mo injection. So dili ko kaingon nga nabay tulubagon unless atong mapa-prove nga dili gyud siya authorized at all, no? Dili siya nurse, dili siya medtech, dili siya trained nga nursing aid baron nga mo administer unya iyahang gibuhat meaning nakalapas siya. Ikatulong pangutan, nagihilantan. Dili mo ni siya. Unya, di sa kumutuo nga sa bite center usara ka doktor. Daghan man ang doktor, no? So nganong mga dili sila karesita kay ang doktor ni bakasyon pa. Ang doktor baya gani masay ni bakasyon on call pwede man natawagan. Unya pwede pangutan-on kung unsay ihatag kami gani abogado maski bakasyon. Kung tawagan mi kliyente mutubag baya gihapon mi ako basig na ako laing nasud ug magkinahanglan sa ako ang kanang pagpanerbisyo isip usa ka abogado dili ba ako modili, no, responsibility man na mo, part man sa ato ang profesyon. So tingala kung ano mingon sila nga bakasyon pang doktor dili ka hatag resita. Anyway, ikaw pa at katapusang pangutana ni grabe ang gipamati sa iyahang anak hinungdan nga namatay. Ang gusto niya nga mahatagan og hustisya ang iyang kamatayon kinsa kay angay niyang pasakahan og kaso. Ang tag-iya sa iro nga nakapaak sa iyahang anak or ang Animal Bite Center nga mo'y nag-inject. Okay. Lisura. I think the proximate cause sa nahitabo is ang katong iro. Ang iro gyud ang nakapaak pero wa sad gyud takatel, no? And I think Dr. Obra will agree nga need gyud nato matanaw unsay cause of death. Unsay rason nganong namatay? Is it because of the bite sa iro? Unya, kay kung walay rabies ang iro, di ko kaingon nga mo'y rason, no? Or was it because nga nay kalapasan ang bite center sa ilahang paghatag og injection, posibleng infection, posibleng nagka-sepsis, nag-complicate na, basin maoy rason. So, I think you have to talk to a doctor first.
Kay di man ka pwede mo adto sa nako or mga abogadong sama nako para moingon nga mo file mo kaso. Kay need man na nato studyohan, mahibaw-an kinsay hinungdan sa kamatayon ug unsay hinungdan sa kamatayon sa imong bata. So need na to masabtan na siya para makahibaw ta. Yes, it could be the owner of the dog, pwede pod og ang bite center, pwede pod both, no? So we'll have to check. Pero bottom line before need magid mo abogado, taga mabolo man ka pangutana sa klaruha dito sa medical legal og ang katong attending physician kung unsa gyud rason. And then duolog abogado within Cebu para mahibaw-an kung unsaon o kinsay pwede pod pasakahan og kaso para makabot nimo ang hustisya nga para sa imuhang anak. Ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa among tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw and Merry Christmas!